Gawas sa pagpanangtang sa mga campaign materials nga ipamutang gawas sa mga designated areas, Comelec Lapu-Lapu higpit usab nga mipatuman sa insaktong sukod sa mga posters nga gibutang sa mga common poster areas. Kanina hapon subling Gisusi sa Comelec Lapu-Lapu ang mga posters sa mga kandidato nga gimontar sa may City Hall Junction. Higpit nga gidili ang mga billboard signs apan kay giusa man sa mga local political parties ang ilang mga kaubang kandidato. Ang gisukod na lang sa taga Comelec Lapu-Lapu mao ang gidak-on sa picture sa matag kandidato. 2 feet by 3 feet lang ang sukod nga gitugutan sa Comelec matag poster size sa campaign material. Ato sa silang padadaan og letter ang tagtungod ani nga mga politiko aron kung di gid sila mo patuo ato na ginang tangtangon, no? So tagaan sa silang kahigayunan kay total naman sila sa kuan designated poster areas.